Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanuliid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. 2 Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. 2 Timoteo 2:15. As the divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. 2 Peter 1:3-4. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Isaiah 40:31. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Galatians 5:22-25. Your ears shall hear a word behind you saying, "This is the way, walk in it," whenever you turn to the right hand or whenever you turn to the left. Isaiah 30:21. If you ask anything in my name, I will do it. If you love me, keep my commandments. And I will pray the Father, and He will give you another helper, that He may abide with you forever, the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees Him nor knows Him. But you know Him, for He dwells with you and will be in you. I will not leave you orphans, I will come to you. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things, and bring to your remembrance all things that I said to you. John 14:14, John 15-18, and 26. Nevertheless, I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send Him to you. However, when He, the Spirit of truth, has come, He will guide you into all truth. For He will not speak on His own authority, but whatever He hears, He will speak, and He will tell you things to come. John 16:7 and 13. Sa di pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung nabatay mga sala nga gikuptan pa
ikini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. We have to get rid of them and shun them and name all of them to God the Father. Agi ka nagsunod sa iyang mando nga atong hinganlan kana pinagis paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9 nga nag-ingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo unas tanan, nining lain sa mga adlaw nga imong ipadangat kanamo, nga buhi pa kami sa among lawas, di mailan kini, ang imong plano sa among kinabuhi, nagalihok pa man, pinagi sa imong grasya. Salamat o Diyos sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makosapa, aron kami makapadayon sa among pagtuon. Pinagi nining Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami o Diyos, tultuli kami o pasabta pa kami dugang bang mga punto sa imong kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, welcome no sab ni ining atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. Niya pa kita nagadupot ni ining atong tun-anan nga giuluhan og how to become a winner in this life and in the next. Sao na to pagkahimong mananaog nining kinabuhiya og sa sunod nga kinabuhi. Okay. Atong ipadayon ang atong paghisgot niini, diin kita mo hunong kagahapon may tungod ni adtong punto nga atong gipasabot kanimo nga ang magtotoo gikinahanglan ang iyang pagsunod sa mando sa Dios de segundo Pedro 3:18 nga patubuo na atong kalag kay niya man ta si kaduhang hugna sa plano sa Dios, the phase 2 of God's plan. So we as believers have to be consistent in the post-salvation epistemological rehabilitation. We should keep on keeping on in our spiritual life. Pinagi sa spiritual momentum nato nga gibuhat adlaw-adlaw. Kay kini gitandi o kaamgid kini nga we are building up our spiritual muscles. Nagpalig-on kita sa atong espirituanong braso ingnon talang. So, gikinahanglan ang magtotoo oriented siya sa grasya aron sa ingon niya na magatubo siya espirituano na atong i-rewind balik atong panahon nga kita naluwas unsa man gyud hitabo niadto. Yanto yung pag himo nato decisions pagdawat pagtuo kang Jesucristo ingon nga itong manluluwas. Human na ito kanang madungge mapamati ang maing balita sa kaluwasan nga mensahe og nakasabot kita, gipasabot kita, gipatinawan kita sa Espiritu Santo kay kita positibo man mingon man tag mutuo ko niini. So ang Espiritu Santo mulihok dayon sa iyang ministry, the convicting ministry sa Espiritu Santo. Kumbiktahon ang atong mga sala, mga kasaypanan, o sa makonvicted kita niya ng sala nga dili na mapasaylo. We are convicted. So, we realize, nakaamgo kita, nga tungod sa atong pagkamakasasala, nanginahanglan kita ni ining maong kaluwasan. So, diha-diha, sa paghimo na itong desisyon,
positibo nga kanang kabubuton, miingon kita mo tuo ako, diha mo kini ang mga benepisyo o mga benefits sa kaluwasan nga atong nadawat. Kita gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita dayon ngadto sa atong pagkahiusa, pagkadugtong na kang Ginoong Jesucristo. So that is the union with our Lord Jesus Christ through the baptism of the Holy Spirit. Pinagi sa pagwautismo kanato sa Espiritu Santo. O niya, gawas pa niya na kita na tao na pag-usab. We have been born again. Diha sa Juan 3:3 nagaingon nga, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, mo ni ikaduha, ikatulo, nga kita gi-imputed, hatagan kita niya ng hingpit nga pagkamatarong sa Dios. The perfect righteousness of God is imputed to us. Sunod, we have been imputed eternal life. Kinabuhing wala na'y katapusan ang gi-impute nga ni kanato, gihatag kanato. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Ikalima, nahimo kitang sakop sa harianong panimalay sa Dios, the royal family of God. Nahimo na kitang anak sa Dios, a child of God. O kita declare na nga righteous tungod kay kita na justified naman. Dili na kita hinukman o mga kanang condemned, but we are now declared righteous. Gawas pa niya ang atungan gisuwat na didto sa libro sa Karniro, okay? The Lamb's Book of Eternal Life. Nga kanang pagalistaha, an indication nga ikaw kalifikado ng magakinabuhi uban sa Diyos dito sa langit. Okay? Murag murag passport na nimo nga ikaw magakinabuhi na dito hangtod sa eternidad sa langit. Gawas pa niya na nahimo kang lungsuranon sa langit. You became a citizen of heaven, Philippians 3:20. O automatic ikaw gisold na sa plano sa Dios. Automatically you have been entered into the plan of God. O mao ka na ang gisudlan nato sa maong salvation nga phase 1 sa plano sa Dios. Kini atong isgutan ang plano sa Dios. Iyang plano nga kita masud niini pinagi sa atong paghimo og positibong desisyon. That's kadto ra gyud ang imong gibuhat. Di ganito buhat. Ang imong paggamit lang sa imong pagtuo. Imong gituuhan, gidawat si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas og Ginoo. So diha nasud ka sa plano sa Dios. Automatic. Diha humani mo pagsuod niya ng plano sa Dios, adto na po ka sa hugna nga ikaduha. Ikaduhang hugna sa plano sa Dios mao ang ikaw nga magtutuo na dinhi sa panahon. Believer in time o na ay mando na diha sa Dios nga atong pagasundon. Kay kini mao man ni protocol nga plano sa Dios nga atong gisgutan. Protocol means paagi sa Dios. Okay? So atong barugan, atong tuuhan barugan kanang 2 Pedro 3:18 nga nagaingon nga grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon to pag-grow? Pinaagi sa dining atong gibuhat adlaw-adlaw, pagtuon sa pulong sa Dios. Atong tun-an, atong katunan, atong tuuhan, atong hangpon, atong dawaton aron kini siya magaling sa Espiritu Santo. Iya kining himuong tataw, tinaw, tinuod, matuod gyud o kana
kay imo mang gituuhan. Okay? Na karon na sod ka na. I mean, ang imong dawat karon nga doktrina nahimo na kanang epinosis doctrine. Okay? So you are now a believer in time. Hugna nga ikaduha sa plano sa Dios. Karon ug mahuman ang atong kinabuhi ning atong temporaryong kinabuhi dinhi sa kalibutan, then kuhaon kita sa Dios either physical death or pagsagkaw, rapture, whichever comes first. Kung sa mauna aron anton nata sa phase 3 sa plano sa Dios nga believer in eternity. Unsa magisulti pinadayag 21:4. Ang gisulti diha mao kini: God shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more suffering, no more pain, no more tears, no more death, because the old things are passed away. Ana, nang labay na. So, diha, ang ato karon nga, mubalik gihapon ta sa phase 2. Kaya mao man niya ang atong concentration, yaning atong pagkinabuhi karon dinhi giining panahon. Panahon sa simbahan, nasod naman kita niini. Now, so ang magtotoo has to be consistent, persistent, consistent in the post-salvation epistemological rehabilitation. Kinahanglan manigingon lagi nga he should keep on keeping on sa iyang espirituhanong pagbuylo, spiritual momentum. Kining pagbuylo ato na magkanggi patinawan ba hinining momentum, no? Buylo. Ang pagbuylo sa atong kinabuhi na karon, okay. Unsa ibot pasabot sa momentum? Buylo lagi. Mao na binisaya. Now, sama ra gud niya atong ehemplo na po nimo. Review niya. Kung ikaw, kadaghanan ninyo nagpaminaw sa atong mga sa atong Bible study through the YouTube, kamong mga subscribers, I'm sure nga kasagaran ninyo kamao mo maniho og sakyanan. You know how to drive a car, okay? So sa imong pag-drive, pananglitan mo agi ka og karsada nga diin patungas ka na, pasaka paingon sa ibabaw. Now, unsaon man nimo pag sutoy nga makasaka ang imong sakyanan sa diri pa ka sa ubos? Unsa may imong buhaton? Imong unsa? Tumban ang imong gasolinador. Ibuylo mo ni bot pasabot. Mubuylo ka sa di pa ka musaka. Maunay atong gitandi sa momentum. Atong kinabuhing Kristohano nanginahanglan og buylo. Aron kita musutoy sa pagsaka usab. Pagpadayon sa pag-abanting adto sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Maunay pagtandi nato sa spiritual momentum. So gikinahanglan, in fact atong giingon nimo nga kining spiritual momentum ato sa dingi gitandi po ni nato kining pag kanang ehersisyo nato ba kada adlaw mag-exercise, building up sa atong muscle. So gutag mga 5 libras patingali nga kanabang mga barbell atong buswaton niya. Sige, hinahinay ano man ang kabugat nanay mga 10 libras, 15 libras. Ala, sige, saka antod nga atong braso magkadako. Mao na gitandi nato sa atong spiritual momentum, building up our spiritual muscles. So gikinahanglan nato ingon nga mga magtotoo nga ma-oriented ta sa grasya. Unsa ka tutong grasya? God's policy is grace. Ang policy sa Dios, ang iyang lagda, grasya. So we have to be oriented to grace in order
kita makatubo espirituhanon in order to grow up spiritually. So mainom daw ka ba niya itong pagtukod na to sa dakbalay sa atong kalag? ECS, Edification Complex of the Soul. Ang unang, ang niya na, mao katong unsa, nga kita mapunan sa Espiritu Santo, mao yun ay iyawi ng tanan. Mao una yun. Nga kita mapunan sa Espiritu Santo, pinagi sa paggamit nato sa rebound technique, pagsugid sa itong mga sala. And then, so once nga we are filled by God, the Holy Spirit, sugod na ta sa atong pagtukod nining dakbalay nga kinahanglan mag-anad na ta sa grasya, maanad o ma-oriented kita sa grasya. Mo na unang ang ikaduha nga dili na ta ulipon sa mga detalye sa kinabuhi, kundi dili kita na ang unsa ang agalon, master, instead of being slave. Kaya og slave ka, ulipon ka sa mga detalye sa kinabuhi, ikaw may kontrolahon niya na. Kontrolahon bang imong mga tinguha, gusto kag dugang pang mga unsana, mga butang. You see, details of life. Na kay mga pangandoy kung sa imong gusto kunuhay, magsige ka una sana man po akong paliton. Namo na ikaw ulipon sa mga detalye sa kinabuhi. Therefore, ang ikaduhang ang mao nga unta ikaw mahimo ng kanang agalon. Master ka na. Mao na ikaduhang ang mastery of the details of life. Ikatulo, ang imo ng pagkahayahay, kanang hanoy, wanay samok sa imong pangunahuna. Mao ni yung relaxed mental attitude. Nga namang relax man ka, tungod kay wa man kay gitiner diha nga sala sa imong kalang. Gusto? Wa ka kanang hambin diha mga sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat, wala. So relax ang imong mga kanang imong panghuna-huna, relax. Mo na ikatulo nga kanang okay. Ang sunod, unsa man ang sunod, ang imo na karon nga kalipay. Oh, no, not yet. Dili, ang musunod gyud niya ng ang gikan sa relaxed mental attitude, mao ang tulo ka klase sa pagigugma. Ang nag-una gyud nining matang sa pagigugma mo, atong pagigugma sa Dios. Our love of God. Okay, a love for God. Okay? Unahon gyud ang Dios, natural. Our love for God the Father. Sunod nga klase sa gugma, love for right man, right woman. Okay? Ang ikatulo, love for all mankind. So mo ni ang tulo ka matang sa paghigugma. Mo na ni ikaupat nga ang ikalima, mo na ni imong pagbaton na karon, pag-angko na niya ng sulod nun nga kalipay. Inner happiness. You are now sharing the happiness of God. So mao ka na ang lima ka ang atong tukuron nga dakbalay sa atong kalag. Kay mao man ang tugon, mao man ang mando, mao man ang kabubuton sa Dios nga kita patubuon ang atong kalag. So diha sa 1 Pedro 1:4 ug 5, particularly diha sa verse 4, we have a promise from God that we will come face to face with God. Kini garantiya ni. Gigarantiya ni sa pulong sa Dios. Okay? Unya, niya pa ilang garantiya. 2 Corintios 5:8 nga garantisado nga kita hatagan og lawas nga binanhaw, resurrection body. Human gyud sa rapture, human sa pagsakgaw. Ug ato ning madawat, we can receive this in heaven. Okay, kining resurrection body.
when we have the resurrection body, wa na tay old signature. Okay? Sa dihang pagpuli ni atong lawas, pulihan ni atong lawas. Nga madugta, madunot pa man mamatay pa man lawasa. So, mo na nga, pulihan kini og lawas nga binanhaw, resurrection body. Ug wa na old signature, wa na kinahiyang magasasala. While we are still on earth, samtang niya pakita ni ining kalibutana ang gidumala ni Satanas, we have to imitate the Lord Jesus Christ. Unsao man nato pag sundog o pag-awat kang Ginoong Jesucristo, unsaon? By using His mind. By using the mind of Christ. Unsa man asa man ang bersikulo nag-ingon niya na 1 Corinthians 2:16. But we have the mind of Christ. Mao ni. Kini ba nga itong gitun-an adlaw-adlaw, mao ni ang una-una ni Kristo. Just imagine, una sa Dios, ang imong gitun-an, o imong ikatunan, nga aron mao na imong huna-hunaon, mao na ang resulta sa pag-una-una nimo sa una-una ni Kristo. Diyos nun nga mayong binuhatan, nagasabot ka, mao na resulta. Apan kung tawhanon ra gihapon mga pangunahon na imong gigamit, of course, tao man tamo na giingon. Wa man kay pulong sa Dios lagi nga naga kanang napundo diha sa imong kasing-kasing, sa imong kalag. So, ang imo ra gyud gamiton mga tawhanon, mga kalibutanon, mga mga human viewpoint. Matod pa sa in English. Moray mo so diha sa imong una-una kay wa man kay gana, wa man kay panahon sa pagtuon sa pulo sa Dios. Naon sa may kamaturan mo so diha sa imong una-una. Tawhanon ra puros. See? Now, kung tawhanon rang panguna-una ang atong gamiton ug naa sa atong kasing-kasing sa atong kalag, then we are not living sa Christian way of life, o we are not living in the light of eternity. Wala. Ang atong pagkinabuhi parihara gihapon sa kaniadtong wa patamaluwas. We go back to the old self. Kaya wa man mausob ning atong pangunahuna. Parihara man gihapon kaniadto. Luwas ka. Mao na naka dakong bintaha nimo apan kung kutob ra ka sa pagaluwas, wa ka magasunod sa plano sa Dios. You see? Kay di man kay kutob ra ka sa pagdawat sa kaluwasan, luwas. Mao bitaw ng ubang mga pilosopo mo siya, mao ba? Hinigdawat na to, luwas na ta. Okay. Babay Dios, magkita lang ta dito sa langit. Di mo ng mga sayop ng mga filosofiya sa kinabuhi. Now, you see, you are a product of your decision. Now, mando ni sa Diyos nga, kitang mga magtotoo must live in the light of eternity. Pinaagi sa atong pagpadayon niya ng spiritual momentum nga kita napunan sa Espiritu Santo o aron kita makatuman ni ining dili kasagaran nga espirituhanong pagkinabuhi. The unique spiritual life. Kay of course, kitang tanang mga magtotoo garantihan naman, guaranteed eternity. Alang manika na itong tanan nga mga magtotoo. God guarantees eternity nato. Okay? Di na tam mo ito sa impyerno, iwa na. We have been eternally secure. Human na ito dawata sa Ginoong Jesucristo nga itong manuluwas. Eternity is guaranteed to all believers. Iman ina. But question, ngano man nga naa may mga magtotoo lagi nga mahadlok mamatay. Diba? Ngano man, why is it that there are believers who are afraid to die? Ang tubag,
they have the fear of the unknown. No knowledge of truth. Walay kaibalo sa kamaturan. Nga na ang nagpabili nila mo katong mga preconceived notions. Nga ilabang ipang tuhuan kaniyan to. Grabe pag yung uban kay mo yung unsay akong himatan mo po yung akong pagkamatyan. Mao na labias pagkasayop yon nga concept. And then gawas pa niya na wala. Ang ilang mga pasiyona, ang ilang mga priorities kinabuhi, sayop. Nagkaguliyang. Nagkaguliyang, nagkadaiyan, nagkakaraw-karaw na lang. Yan lang panginabuhi. Now, prangka-prangka maning ato din is pagtuon sa pulong sa Dios. Wa may lipod-limo ito nang giingon sa mga Tagalog. Bato-bato sa langit. Ang matamaan huwag magalit. Saan taman? Sakit yun ang kamaturan. Tinuod man yun nga itong ipangisutan. Kigikan man nato mapupo makatuni diha sa pulong sa Dios. Dili mamakak ang Dios sa iyang pulong. He keeps His word. So kadtong mahadlok mamatay, mga magtotoo mga magtotoo, maghisgot na kagamatayon, mudayon na sila, uy, ayaw paghisgot, anak, mahadlok ta na. You see? Anto rin uban, manerbos na lang, magkurog-kurog na lang sa hadlok. Kaya nga naman, they are afraid to die. There is that fear of the unknown. Unknown man, waman sila alamag sa tinuod yun. No knowledge of truth. Preconceived notions, wrong priorities in life. Mao na. Now, timan-an nato, paminaw, nga ang plano sa Dios alang kanato has been prepared in eternity past. Mismo ang Dios, mismo siya, ang nagaandam, nagtagana na nining maong plano. Now, tiyan mo na, gigarantiyahan tag eternidad. That's guaranteed sa iyang pulong. Eternity, kung misgo tag eternity. How long is eternity? Di mo na matugkad. Eternity is forever. You see? Eternity cannot be described by human words. In fact, it is beyond human description and expectation. Di matugkad. Our heavenly place is described as mansions, gani. Asa man na nimo mabasa? Diha sa John chapter 14 verse 2. Unsay gisulti diha in English? In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. Na. So, taganaan na gitag mansion. Dili kay unsang mga balay-balay lang gagmay dili mansion yun. Ug adto baga puyo hangtod sa kangturan. Wala gyud ay kinutuban way undang na kana. No. So, kitang mga magtotoo god. Gipasaligan na, gigarantiyahan na sa Dios pinagi siyang pulong. Nga diya sa Roma 8:1 nagaingon, there is no more condemnation to all believers. In other words, wala na di na ta hukman. Inumdumi nga kitang mga magtotoo na dugtong nahiusa na kang Ginoong Jesucristo. Ug mao nay gitawag natong eternal relationship. Eternal. Hangtod na nga atong relasyon ngadto kaniya. So Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest any man should boast. Titus 3:5, not of works of righteousness that we have done. Now, human tuod sa rapture, pagsakgaw sa Visayan, mao
ang mubanos nga panahon gitawag og judgment seat of Christ. Dumi nga kining judgment seat of Christ di kini kay judgment, di kini kay paghukom, kundi evaluation time, panahon sa pagtasal. Mao na binisayag evaluation, pagtasal. Now hinumduman nato nga himuan to pagtasal. Unsa may himuang tasal? What's going to be evaluated? Ang atong mga binuhatan, whether paminaw, whether human or divine good, kini pagahimuan o pagtasal. Okay? They are going to be evaluated. Now, 1 Corinthians 3:11, for no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. Now, foundation nato mao si Ginoong Jesucristo. Okay? Atong patukuranan. Now, ang atong mga binuhatan will be manifested, ipadayag, evaluated, to be tested by fire. Na sa 1 Corinthians 3:13. Now, kung ang imong mga paminaw, kini mahitungod ni sa mga binuhatan na ito nga paghahimuag pagtasal, to be evaluated. Diya sa 1 Corinthians 3:12, nagaingon kini, if your works are human good, tawahanon nga mga maayong binuhatan, kini gitandi sa wood, hay, stubble sa in English, kahoy, kugon, ug dagami. Now, kung imong duslitan na sila, unsa man masunog ba na? Sunog mo lang. Maugdaw gyud, musilaom na sila, maugdaw ug unsa? Mapaig, unsa ba sa Bisaya? Maugdaw. Okay? Combustible sa in English. Masunog. Apan, if your works are divine good, no, ngano mang divine works mani, or divine good man, tungod kay imong gigamit ang pulong sa Dios sa imong pagbuhat niya ng mayo. You see? Ang pulong sa Dios mo imong gigamit. So ang resulta, divine good nga gitandi ka na og pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato, gold, silver, precious stones. Kini sila non-combustible, dili masunog. Okay? Dili nimo sila so mora nay paggantihan. The only kind of good that is rewardable, ang kadtong human good works dili. Now, inumdum pa ba kanya ito atong isgutan nga escrow blessings? Now, diha sa Efeso 1:3 nag-isgot ka na og God has prepared for us in heavenly places. Now, if we walk, sabi niya paggawi, if we walk our life on earth, pinagi nining epistemological rehabilitation, madawat nato ang atong escrow blessings kung kita nagatubo sa atong kalag. Okay? O kita nainomdom pa ba ka sa tulo ka level of spiritual growth? Baby believer, may una, sunod, adolescent believer, hingkod, o gaya katulo, spiritually mature believer. Muna na kinatumyan. Okay? So, santo pa nakakabot ta sa atong tumong common goal na itong mga magtutuo nga spiritual maturity. Nga diin mo na ang the stage of capacity for life na natay katakos pag kinabuhi. So kung kita nagalakaw, nagagawi
sa atong kinabuhi dinhi pinaagi sa post-salvation epistemological rehabilitation ang atong kanang tuyok-tuyok na sa atong panimuyo. We are now circulating it to the stream of our consciousness na makabot na to ang spiritual maturity o mudawat kita sa escrow blessings. Okay? O naarabata dito sa langit natay museum of heaven. So, kung ang atong gipangbuhat dining kalibutan na mga tawhanon ng mga mayong binuhatan, human good production, then ang atong mga panulundon dito sa langit, ang atong inheritance, mahimo lang ng handumanan. Kasabot ka? They only become memorial of lost opportunity. Memorial. Handumanan ra. Igo lantas paglili niya atong Museum of Heaven. Beta na ako kung say sword sa akong Museum of Heaven. Tuwa man day mga daghang mga butang nga akong gipangandoy. Sus, nuguna. Namona. So it only becomes a memorial of lost opportunity. Timan nga ang Diyos has given us all the opportunities to be winners. Tanan. Gisangkapan kita sa Diyos sa mga kasangkapan, mga kanang kahigayunan, opportunities to be winners, nikao, overcomers in life o in the life hereafter. Mao bitan na kung gipainomdom nimo kanunay nga karon ang panahon sa pahimos niini aron sa ingon niya na sa pag-adto nato sa eternidad tuwa na ato gyung madawat, ato gyung mapahimuslan. We will enjoy them for all eternity. Kay ikaw na himong winner, nikao. Ambot pasabot sa nikao. Kining nikao, this is a Greek word. N-I-K-A-O, nikao. Conqueror, overcomer. Ambot pasabot. You're a conqueror in life, you're an overcomer in life, you're a winner in life. So mo na nga, ayaw na nagkalimti. Ayaw na nagkalimti. Mo na nga kita karon ingon nga mga magtutuo nini atong panahon. Believer in time, we have to continue our spiritual momentum. Keep on keeping on. Padayon gyud wanay lugak-lugak, wanay lingiay, padayon. Di na madugay ang atong panahon. Ambot pasabot. Di na madugay nga mutagbo na tang Ginoo sa Kristo diyas panganod atol sa rapture. Maybe you have heard, you have learned from different ministries may tungod nini nga kanunay gi-emphasize nila. They always emphasize this. Now we are in the last days ug naantay mga nakita gyud nga mga pagmatuod nini. Di na madugay. Now, tomorrow may be too late. Mao na nga gidasig ka, fellow believer. Kay we are expected to become winner believers in this world and in the world to come. Wana panahon. Paglingi ayaw na. Ug mao na nga every believer is expected to reach capacity stage. Capacity aron sa ingon niya na kita makadawat sa temporal blessings. Sa atong pagpadayon ini atong spiritual momentum, makabot ra nato ang capacity stage. Capacity for life, for blessings, for love. Sa may atong madawat nga temporal blessings, success, prosperity, promotion.
mo niya itong madawat. Or else, ang pasapot, kung ikaw, pag kanang panumbaling, kay ganas pagtuon sa pulo sa Dios, o moingon na kaday kay panahon, then unsa may imong kanang mapaabot. What do you expect? Dili blessing, success, prosperity, promotion, kundi adversity, failure, cursing, demotion. Mo imong mapaabot. Now, so timan niya sa atong pupadayon niini mag-produce taog kanang good works, mag-produce ta good works. Duha ka klase ni, two kinds of good works, the combustible one and the non-combustible. Nagtandi, human good works, combustible. Divine good works, non-combustible. That's acceptable, my God. Ang combustible nga human good, gitawag ka na sa pulo sa dead works, patay nga mga binuhatan, dili na madawat sa Dios. Di man nina, ang atong mga binuhatan will be evaluated at the judgment seat of Christ. 1 Corinthians 3:10. Ato ni padayon ugma. So ayaw sipyat sa pagsubay niini ugma sa atong pagpadayon niini tuki ning mga butang nga may kalabutan sa atong pagkinabuhing Kristohanon nga buot sa Dios nga kita mahimong mga mananaog nining kinabuhi ug sa umabot natong kinabuhi magampot ta. Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining laing higayon sa among pagtuon sa imong pulong. Bani kami sa pagbagbuwag, ilikay kami sa mga katalagman, kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma. Aron kami magpadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.